pagampo sa gabii sa dili pa matulog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nun ug mahigugmao namong Amahan, nagpasalamat ako nganha kanimo sa kalampusan sa among mga tinguha karong adlaw, sa among mga lakaw Lord ug sa tanan namong mga plano sa imong pagkuyog kanamo. Daghan kaayong salamat ug nagpasalamat usab ako nganha kanimo Ginoo sa mga pagsulay usab nga among naagian ug sa mga kasinatian usab Lord nga imong gipasinati kanamo karong adlaw. Ug daghan kayong salamat nga imong gipabati nganhi kanamo nga anaara ikaw kanunay sa among kiliran nga ilabi na sa panahon sa kalisod. Imo gayud kami nga gipasinati nga anaara ikaw nagauban kanamo. Daghan kayong salamat Lord sa grasya nga among nadawat karong gabhiuna. Daghan kayong salamat Lord nga imong gidungog ang ako ang mga pagampo, ang ako mga pangaliya, ang ako ang mga hangyo nganha kanimo nga nasayod ako nga imposible apan gihimo nimong posible. Daghan kayong salamat Lord sa imong pag-atiman kanamo. Ug ako usab nga ihalad nganha kanimo Ginoo nga sa dili pa kami matulog karong gabhiuna, magahangyo ako nga imo na usab kami nga bantayan nga sa among pagkatulog luwas lang unta kami sa tanang matang sa peligro. Ilabi na Lord sa mga katalagman o sa mga kadaot nga mahitabo nga dili namo mahibaw-an Lord. Panalipdan mo unta kami sa mga pagsulay, sa mga kalisdanan o sa mga daotang mga tao, sa mga daotang espiritu samtang kami nga mga tulog hangtod nga makamata kami ug mobangon kami ugmang adlaw nga refreshed ang amo ang pamati nga puno sa enerhiya. Kining tanan Lord amo kining pasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Birhen Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.